Posibleng dunay kalambigitan sa 𝗃𝗏𝗃 Robbery Group ang pagpanuli sa duha ka jewelry store sa Dan Calderon sa Barangay Ermita niadtong miaging semana Agosto 8. Kini ang gibutyag sa Cebu City Police Office ug sa Special Information Task Group. Gibutyag sa 𝗃𝗵𝗃 sa STG nga ang maong grupo mangita og mga local personalities nga mutabang nila sa pagbuhat sa pagpanulis. They claim to be aligned with the 𝗃𝗏𝗃 group, and that is what they're claiming. And they only look for what they call this one, a local personality here will help them scout for targets. Hindi lang local mo? Di pa na to masuta pero dili gyud mo minus sa 5. Okay. Gipresentar sab sa CCPO karong adlaw Agosto 14 ang gitumbok nga driver sa getaway vehicle nga 𝗵𝗍𝗍 Adventure atol sa pagpanuli sa duha ka jewelry store. Nasakmit sab sa kapulisan ang nahisgutang sakyanan sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi kung asa nakuha ang mga armas, explosives ug mga senina gikan nga gigamit sa mga suspect. Midetalye ang spokesperson sa Cebu City Special Information Task Group, Police Lieutenant Colonel Maria 𝗃𝗧𝗎 Makatangáy, nga nakagamit og illegal nga drogas ang suspect atol sa ilang gipahigayong hot pursuit operation. So we were there and we were able to determine that this is really the vehicle that was used. In it were firearms. There's an explosive as well. Well, it didn't came as a surprise to us because when they conducted the heist, nam sila dagko nga armas nga gibitbit. And then there are also illegal drugs therein. Pagsikop na to aning tawhana kay di masturya tungod sa iyaha nga ka-high, no? High kay siya on illegal drugs at that time. Base sa tracing nga gihimo sa PNP, nasayran nga usa ka pulis ang tag-iya sa maong sakyanan ug ila na sab kini giisip nga POI. Hinuon na konpirmar sa task group nga wala na destino sa Police Regional Office 7 ang maong pulis. So able to trace that, and that is also one of our POIs actually. So we are preparing cases for these people. So let's see where the evidence will lead. No? Asa assign ang police? Dili taga PRO 7 ang maong personality. Isa lang ka pulis so far ma'am sa ato ang investigation. So far, yes. Padayon karon ang paghanay sa mga dokumento, lakip sa affidavit ug mga ebidensya aron mapasak-an og kaso karong simanaha ang upat ka mga individual nga naila na sa PNP. Nunod sa maong kalambuan si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, nagkanayon nga nakontento siya sa dagan sa investigasyon. Siya satisfied po sa dagan sa investigation. It's not too long ago karon nakakuha na kita og kanang suspect, no. If you compare this to the last robbery, I think the investigation is more thorough o mas paspas po ng ilang pagtrabaho karon. Yes, exactly, was gidali-dali sa case build up because kay 𝗀𝗏𝗏 mo at the very beginning ingon jud ta nga dili ko ganahan nga half-baked. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa My TV, Cebu.